Pero sa pagkakaroon mahigala nga medyo na natin itong kaugalingon kunuhay mura magdili pa totally gyapong gawas noon lagi. Kay ni aman mahigalay mga manaog-daog mga kagalaan sa mga Pilipino, dili na ang Hapon, di na ang mga Espanyol, di na ang mga Americans. Ang nanaog-daog mahigala isig ka Pilipino na. Straight to the point. Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, sundanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Straight to the point. Samtang sa kauluhan ug bahin sa nasod, ang net satisfaction rating sa Senado, Lower House o Korte Suprema pinagi sa Social Weather Station Survey sa buwan sa Marso ato sa isgutan unya niubos matod pa no ang mga net satisfaction rating sa Senado, Lower House o Supreme Court. Si VP Sara Ragitaon ang taas sa net satisfaction rating kay si BBM na negative 50 naman. Straight to the point. Sa naning kalakihan. Ato ning isgutan no butaga mga higala kining resulta sa SWS kanang Social Weather Station nga survey, dili na ako. Ang ato lang ang hisgutan unsay mga data nga ato nakuha diha nga na report sad dinhi sa atong sibianan DYHP sa RMN o ingon man na reported mahigala sa mga nagkadaiyang media outlets, ingon man sa mga pamantalaan ni gawas kini mga higala. So ang ato ini di man kita nag-survey pero kita pwede ta mo discuss labot ining maong survey. Straight to the point. Katanig pagtagad do butaga sa atong pagwan-uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang dito mahigala sa Senado unsa bang hitabo aday kin nga ang Senado pati man naghana mga pulis kagahapon no kay lahi lagi ang order mga kagalaan ni Win Gatchalian, Senate President pro tempore Win Gatchalian o ang kamanduan mahigala ni Senate President Alan Peter Cayetano. Ang kang Cayetano mahigala nga manarbaho na ta, ang kang Gatchalian manarbaho gyapon pero mag-work from home na ta. Nya kuntin daghana mga pulis dito mga kagalaan. Unya matod pa gimanduan ni Cayetano nga ang iyang Sergeant at Arms nga mopahigayon mahigala sa mga protokol, labot mahigala sa pag kinini ang sud gawas diha sa Senado. Samtang ang Sergeant at Arms mga higala nga gitudlo ni Senate President pro tempore Win Gatchalian, iya sang gisugo nga makig-coordinate sa kapulisan ug NBI kay duna kuno threat ang Senado. Unsa man klasiha sa threat ang Senado? Matod pa mga higala, kay ilaman tanan mga kagalaan nga nagkasinabot man ning pulis ug ang NBI mahigala kauban sa taga USAA under ni Win Gatchalian, ang nakahatag og hulga sa Senado dahil kadto kunong malagmit related kuno sa 18 Marines. Mo nang gilakdown mahigala ang Senado o tinaghanang kapulisan, wa mga higala pasudli dito, kay kuno dunay under threat mga kagalaan ang Senado. Unya kuya wano ang maong threat kalit man na ay threat mga higalang Senado karon. Kay doon na di ay schedule mga kagalaan last week doon na schedule mga higala labot sa Blue Ribbon Committee hearing moton perti mga higalang tensyonado mga kagalaan kay gwardiyahan mahigala dito sa ubos na dili pasudlon to mga 18 Marines. Nya karon mahigala doon na naman tapoy Blue Ribbon hearing, June 11 ato gahapon mao ang pag Blue Ribbon hearing usab mga higala sa kang Cayetano Black. So ang kang Cayetano nga man mutunga na ta kay natay Blue Ribbon hearing. Ang kang Gatchalian pod sirad-an ang Senado kay dunay threat kuno. Unya matod pa sa NBI pinagi ni matibag ang threat malagmit kuno nga gikan mahigala o kining threat may kalambigitan sa 18 Marines. Ngano man in taon nga may kalambigitan man sa 18 Marines nga katong 18 Marines pagsuod ganit nila daw gibuli mga ito sila day. Di magana sa makasud hapit mahigala sa Senado
kay grabing daghanang gwardiya didto pa magani John Vic Remulla, may gani kay ginaog sila ni Pia Cayetano og ni Ruben Padilla. Medyo murag na ikog to mahigalan taga usaa, nakasud og giagbayan to mahigalan ni kwan, gieskortan tong Pia Cayetano day. Ang mga sakop sa Philippine Marines kanhi sakop sa Philippine Marines. Nya na unsa man hitabo karon nga niingon na mahinuon nga ang threat sa Senado malagmit may kalabigitan sa 18 Marines. Ang samang giklaro ini na threaten kay tungod sa Blue Ribbon Committee hearing. Straight to the point. Klarohon tanay mga sukit tig paminaw. Na para na to, ato ba to be fair ba lang? Sige, imbestigaran na si VP Sara. Kay again sa matag korupsyon ka ha. Imbestigaran si VP Sara pero ay kalimti ha, imbestigaran sad ang ipadayon sa investigation sa Blue Ribbon Committee ngano man. Dako man ning kwarta ha, trillion man eh. Unya makasabot mo nga ang Visayas ug Mindanao, labi na sa Visayas, labi na sa Sugbo, nga kung kita Sugboanon, normal ta nga Sugboanon, mo di man kita nga doon na gyoy investigation sa flood control, ngano nahilom naman mo. Ngano man tungod kay dinhi sa Sugbo miigo mahigala ang bagyong Tino daghang patay. Unya na kay bawta pila ka bilyon ang gibubo mahigala nga kwarta sa Sugbo tungod lang sa flood control. So normal namo nga mga Sugboanon nga mo di man may nga imbestigaran ninyo ning flood control. Okay ra imbestigaran niyo Sara, why problema? Pero imbestigaran sa ninyo ng flood control, dili kay murag nahilom na tas flood control. So kini mga kagalaan nganong nainani ning Senate karon nga gi-lockdown mga sukit tig pabinaw, natural ang mga tao mingon na ako no threat sa Senate sa mga klase sa threat or na threaten mga higala katong delikado mga kigala ang ma-mention unya kay doon na pa'y gawas sa 18 Marines, doon na pa'y laing mo gawas daykin nga mga sakop gyapon sa Philippine Marines. Straight to the point. Mao ni tagantag pagtagad robutaga mga higala na para nako imbestigahon yun kining mga pamahayag sa 18 Marines. Tan-aw ni may gala katong ilang substance pamahayag nga doon na mga higala mga video nga nakasupport o katong doon mga pictures nga nakasupport o kadto mga higala ang pamahayag nga way video o way pictures da medyo lisod to pero katong doon mga supporting documents, supporting evidences mauting atong ipulso. O gawas pag ginana, pangutan-on sa ding 18 Marines sa man nitug anagay mo tinuod sa tanan. Kay basig do na mo gitipig-tipigan. Klarohon ta lang ni. Nga isulti tanan kinsa na mga politiko nga giyatan ninyo kwarta. Dili kay pihig-pihig lamang. Straight to the point. Katanig pagtagad robutaga sa atong pabanuban usab nining atong tulumanon ug inyong nga tulumanon. Straight to the Kung point. unya, ang uban mga higala moingon parisaynon kuno si Alan Peter Cayetano. Ang uban sabi ng ayaw parisay na. Kay si Alan Peter Cayetano mga kigalaan, kung tan-aw nimo karon, siya dunay basis under mahigala sa konstitusyon. Dunay legal basis ang leadership ni Alan Peter Cayetano. Ako na lagi ka-explain sa makadaghang higayon labot mahigala sa atong 1987 Constitution. Na kini si Win Gatchalian, doon na ba sa basis? Ay butang talangan na basis mga sukit di paminaw. Pero wa mo touch ang Supreme Court pag dismiss sa Supreme Court mahigala sa kaso nga gipasaka sa usa ka teacher, labot mga kagalaan sa pagdeklarar unta. Ang kantong iyang kaso ang kontra mahigala sila si Alan Peter Cayetano, Pia Cayetano, nga ipadeklarar niya nga katong June 3 nga session o katong June 3 nga pagka-elect ni Win Gatchalian valid do. Straight to the point. Kung decision pa ang Supreme Court nga valid, makabenepisyo si Win Gatchalian. Muna nga daghay nagduda nga kadtong maong nagpasakag kaso indekin, dili ito kay iya lang. Di paluyuhan to nila ni Win Gatchalian nga kunuhay, independent kunuhay nga nipasakag kaso, di paluyuhan sa Malacañang. Kay umutingog ang Supreme Court, nga sakto, o di, nagaliluya na sila karon. Wa man mo touch ang Supreme Court, gidismiss man mahigala kay lack of legal standing. Straight to the point. Bisa pa man og gi-quote niya mahigala sa petition ng Avellino versus Cuenco case. Ato ni hatagag pagtagad robutaga sa atong pagbanuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nganong makapituko man si Cayetano nga siya man maidunay legal basis. Malagmit nga dunay kapituko kadtong nangilog sa posisyon nga way legal basis. Pero si Win Gatchalian do na ba sa legal basis? Ang tubag nasa ginagmay. Di lang po nato si Rohon. Aron po nga ganahan mo basa kay mo na akong gisuwatlon sa kong kulom sa pamandalaang The Freeman. Atong gidiscuss karon sa pamandalaang The Freeman mahigala ang Constitution, do na po mahigala pag-discuss nato sa Avellino versus Cuenco nga kaso. Straight to the Pero point. diris kahanginan kinigong sa newspaper mahigala gamay kay space,
Pero arita mahigalas kahanginan ato madiscuss gyud tanan og sagol mahigala ang atong mga examples o guban pa. Atos newspaper dita kay example dai. Ato nang tiwas og gisgot ron mahigala. Kini sa Abilino mo gyud ilang gisaligan, ha? Unsa ba gyud ning Abilino versus Cuenco case? Straight to the point. Samtang sa abroad, mga sukid paminaw, US President Donald Trump na mahayag nga ang US settlement tali sa Iran hapit na motapos sa gira o pagbukas na sa Strait of Hormuz. Matud pa. Straight to the Apan point. kung ang Iran Foreign Ministry ang pasultihon, espekulasyon lang ang giingong kasabutan tungod kay wa pay final nga desisyon ang gobyerno sa Tehran. Straight to the Kini point. guban pang mga iskutanan niyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Público, DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Straight to the Now, point. arita sa mga isgutanan nato rong buntaga mahigalas, di patang padayon sa mga isgutanan nato kay kini ni ang niamay warrant of arrest nga nigawas batok mga higala ni Byron Garcia ug unya gidakop gyud siya mga sukid tig paminaw. So morning kalakiha mga kigalaan. Og pagkahuman daghay nag-inform nako gapon pinagi sa kuan di lang nako i-mention mga ngan gi-chat ko na dakpan sa Byron. Kuha mo ba? Sumuto nga to na suta na account na double check na to pinagi sa tong news department tinuod gyud ay unya karong buntag sad mo gay ni gawas pod sa newspaper asa man to ng newspaper to dong diyan mo koy kung gunitan no kani ni apod sa pamantalaang The Freeman ni sugat gyud ni kabuntagon niya sa front page o ginguman sa pamantalaang Sunstar no napod sa front page nga gidakop kinis Byron dito sa Sunstar di ani higala Byron nga gidakop Dapot sa pamantalaang The Freeman, Byron arrested for alleged sexual harassment. Uy, muna iyang kaso mga higala. Okay, unya kini ni ang pagdakop gahapon ang atong kapulisan maoy ni dakop niya pinagi sa warrant. Actually, doon na ni siya warrant of arrest last month man siguro today nga gipasakan ng cyber libel na dakpan sa ni siya unya nakapiyansa. Ang karon may higala lain ng kaso matod pa sa pamantalaang The Freeman, Byron arrested for alleged sexual harassment. Mao ni si Byron Garcia nga igsuon mahigala ni kanhi Gobernador Gwen Garcia ang gipasaka ag kaso mga sukid tig paminaw. Bawas-bawas ang pasaka kaso kay kini kusubo na sa pasaka kaso. Karon gibawsan sa mahigala pasaka kaso og nagawsan og warrant. So gahapon dunay pag serve sa warrant of arrest ato lang kini ni ang ato lang i-acknowledge courtesy of Sunstar man siguro ni nakakuha video kasamang names beto ni pa ato ko na i-play names ang gahapon ang pagdakop gahapon bay mo na ni siya ang video daw courtesy of Sunstar Cebu. Sige natay video na ato sang ipakita ko no kadali lang ha kani nay audio ni daw para mabati po natoon sa iyang pamahayag nagkuan man ni siya so gipusasan din ni siya niya ang iyang muna nagtabon siya ang kamot. Ato paminawon ko no, doon na yung audio ni? Any further question? Ako pa muna naon, saya kung Lagi na lang siya kasi posibleng nagpertasyon naman. Oh, nakakita ko sa warrant ko. Ang anak ni Pamela ba? Kanang si Elise Nicole. Mao ni pagdakop. Mayong gabi Sir Byron. Sila sir, from yours. Ay, ano yun, ito taga, wa ko'y kalibutan din ng kasuhan. From start to finish, wa ko'y kalibutan. Yeah. Any further question? Ako pa muna naon, saya kung Lagi na lang siya kasi posibleng nagpertasyon naman. Oh, nakakita ko sa warrant ko. Ang anak ni Pamela ba? Kanang si Elise Nicole. So ano yung pagdakop niya sa Balay dito sa Talisay? Doon na ginisukol niya o pasakag kaso, no? So mo ni mahigala. So gidakop siya sa kapulisan. Doon ay kamanduan ang husgado. Ako lang basahon ng report mahigala sa pamantalaan The Freeman. Mo na ni Garcia Byron. Okay. So kini ni ang matod pa sa report mahigala sa pamantalaan The Freeman. 3 counts of ako lang basahon ng sa The Freeman. 3 counts of alleged gender-based sexual harassment have landed former Capitol Consultant Byron Garcia behind bars after a Mandawi court ordered his arrest. On Thursday,
June 11 for alleged violations of the Safe Spaces Act. So tulo day ka counts sa mahigala, no? Tulo ka counts nga alleged gender-based sexual harassment. So dunay sexual harassment nga ang gihimo niining pinaagi mahigala sa gender-based sexual harassment nga mao'y hinungdan nga mabutang siya. So gabi nakuan siya gabi na tuwa sa prisuhan. Nya holiday man ron, Mike, na fiscal ron. Kay holiday man ron. Ato nasa sa prisuhan rong Biyernes, Sabado, Domingo, sa Lunes na lang piyansa. Pero nani nga mga dunay mga connection, basi makakuha sa fiscal nga makakuan. Hindi na, no? So matod pa offensive statement kuno ni made by Garcia through social media di ay pinagi sa iya mga public videos. Ang remarks matud pa sa report, the remarks attributed to respondent certain body shaming language. So kuanday ni kini ang nagpasakag kaso niya si Nicole Catalan, mo ini pasakag kaso niya doktora, no? Mo ini pasakag kaso niya. Unya matud pa body shaming day ni. Kay kini Gus Byron manghigala sa iyang mga video ko ni komentaryo gud niya mahigala murag apilon sa mahigala personal nga mga kuan sa lawas sa babae na, no? Body shaming mo din iyang kuan mo nagipasakag kaso. Wa naman kay ko makasunod ining iyang mga nahitabo ni Byron pero ni aman ni Sunstar. Nigawas man ni Sunstar Cebu o sa The Freeman. Yan ang gawas man sa mga media outlets. So muna ito lang sa gisgutan. So ang remarks they attributed to respondent certain body shaming language, sexist ridicule and degrading references to complainants' physical attributes. Mao din no? So bugal-bugal unya kanabang personalan kayo nga ang lawas mahigala mo ay komentaryo, no? So si Catalan matud pa suffered humiliation, anxiety, emotional distress among others. Mao din ni mahigala basis, no? Among the evidence submitted was a video of Garcia mocking Catalan saying that she is an overweight and obese doctor. Naman personal sad kayo di ay nga kuan kini bitang komentaryo sa nanin personal kayo, no, sa panglawas bitaw sa tao medyo lahi sa na mo nga kinanaang iya sada, no, nga pamaagi pero mo lagi na dunay ni pasakag kaso. So karon sa pagpasakag kaso nagawsan gyud og warrant of arrest, no? So si Garcia mahigala was taken into custody by law enforcement authorities a day after the warrant issued by the Municipal Trial Court in Cities Branch 1 in Mandawi City. So nana siya sa kustudiya karon sa kapulisan usa ka adlaw human gipagawas ang warrant of arrest. So malagmit kay kagahapon man gidakop pitsa 11 pitsa 10 day nigawas ang warrant ani. No? Court records show that Garcia is facing 3 counts of alleged gender-based sexual harassment under Section 12 of Republic Act number 11313, otherwise known as the Safe Spaces Act. Straight to the point. Mao ni ang iyang kaso may gala, no? Body shaming din iyang gikuan gyud mao di ay. In the warrant dated June 10, sakto lagi June 10, no? So ang warrant mahigala nga gipitsahan og Hunyo 10, 2026. Presiding Judge Jennifer M. Pipito Maniwang directed law enforcement officers to arrest Garcia at his reported address in Corona del Mar subdivision in Barangay Puog, Talisay City or wherever he may be found. So kini mga higalang warrant of arrest nga dunay pitsa June 10 gipirmahan ni Presiding Judge Jennifer M. Pipito Maniwang ni mando sa kapulisan sa pagdakop ni Garcia sa iyang Pinoy-anan sa Corona del Mar subdivision Barangay Puog, Talisay, Cebu or bisan asa siya makitaan dakpon siya. Matod pa sa warrant of arrest nga gipirmahan ni Judge Jennifer. The court fixed bail at 108,000 for Garcia's temporary liberty covering 3 charges filed against him. Straight to the point. So ang korte mahigala mi fix sa iyang piyansa 108,000 pesos isip temporaryo niyang kagawasan labot ni mo cover ni sa tulo ka mga 3 charges filed against him, tulo ka mga counts, tulo ka mga kaso nga gipasa ka batok niya.
Straight to the Puro point. ka counts mga higala ni. Unya, matod pa sa report sa pamattalan the Freeman, ako lang ni basahon mga higala. The Capitol's Public Health Consultant Dr. Nikki Catalan, the complainant in a gender-based online sexual harassment cases against the former Capitol Consultant Byron Garcia, said his arrest marks the start of accountability. Si Capitol Public Health Consultant ay Doktora Nikki Catalan ang maoy reklamante ni ining gender-based online sexual harassment. So online din nga sexual harassment ay kiniliging pagbugal-bugal sa online, bitaw ka na bitang body shaming ba? Body shaming ka na bitang imo bitang pagkawawan diya mahigala sa kahanginan diya sa kuan diya sa cyber mga higala, labi na ka ng panglawas. Muna kini maghatag nig leksyon sa tanan ha, hasta ning mga vloggers uban. Doon na mo yung mga kasuko. Ako lang i-discuss for purposes mahigala nga makahatag og leksyon sa tanan, labi na daghan na naman yung mga vloggers karon sa atong mga vlogs. Objective lang tas ng mga vlogs, unya kumusaway mo o kana na ang mga tao og musaway tas pang gobyerno pwede ra gina kay ngano man gi-encourage man ta nga mo take up sa mga issues nga may labot ang lungsod. Bat kana bitaw lawas bitaw nga tambokikoy, dagkog kuan ana dili na ta ana kay tanawa say nahitabo si Byron Garcia ron nadakpan. Straight to the point. Basta na personalan magud kayo no kana mga labi na mga kuan sa tao ba. Panglawas sa tao. So dili ta ana lang ha. Kay mo na ni ron akong i-discuss ni mga higala kay gawas mo ginis pamantala ang The Freeman og sa Sunstar nga maghatag nitong leksyon nga sa atong mga pag-komentaryo labi na gamit mahigala sa mga videos diya sa Facebook ug uban pa kay kini iya day Facebook man niya dapat ni YouTube channel si Byron wala Facebook no. Okay, so diya sa Facebook unya mo saway ka mangomentaryo ka sa Facebook unya labi na mahigala kung inunta personalan kayo labi pag inana mahigala body shaming inana mao na ilisod no. So mo nang nagawsan sa warrant. Matod pa ni Doktora Catalan, I filed this case for every woman living or deceased who has been hurt, defamed, violated or wronged by Byron Garcia and others like him. Matod pa niya. So ako ning matod pa ni Doktora Nikki Catalan, ako kining gi-file kini mong kaso alang sa matag babae mabuhi man o mapatay nga nasakitan niya, defame niya, gi-violate mahigala kanang napasakitan ni Byron og katong bisag kinsa pa nga kuan no. Mao ni ang iyang katuyuan. Og matod pa mahigala ni Nikki Catalan kini mo nagsignal mao na mahigala ang pagsugod sa accountability og miingon siya nga kini nagpasabot nga no one is above the law. Bitaw bisag unsa ka kagamhanan, bisan unsa ka kagamhanan ang imong apelyido, at least karon ang balaod mahigala mudot gyud indekin. Okay, sa man last December dahil gifailan po siya og cyber libel case sa bana ni Doktora Nicole kato si Dr. Janos Vizcaino Jr. No? Kay nga naman naputo siya mga pamasangil kana go magsulti ta sa radyo kinalan nga doon tay basis gyud sad. Pero kay kung panalitan gud butang-butang lang pasaka sa radyo pasakang gisulti wa kay basis malagmit gyud ka maigo ka sa kaso. No? Unya labi na kung personala na, no? Muna diha mga sukit tig paminaw. So di lang ta mo saway ka na mga personalan mga higala kay lisod bansad. Kung atong saway mo saway ta may higala labi na sa panggobyerno, issue for issue lang yun. Issue for issue lang. So mo ni ang giingon ni Doktora Catalan. Ang warrant nag-ingon nga ang bail may be posted through a corporate surety bond, property bond, cash deposit, or recognizance in accordance with the provisions of the Rule 114 of the Rules of Court. So matod pa din ni Megala sa warrant, giingon mahigala, you are hereby commanded to arrest Byron Phil Garcia and bring him forthwith before me to be dealt with according to law. So mo ni ang mando mahigala sa warrant, no? Nga pirmahan ni Judge Jennifer nga ang kapulisan gimanduan sa pagdakop ni Byron Garcia og dadon siya sa iyang atubangan. Unya ang court miingon sab mihatag sad og additional instruction sa atong kapulisan to comply with Supreme Court's rules on the use of body-worn cameras in the execution of warrants. Matod pa sa order mahigala, ang authorities gi-require sila to use at least one body-worn camera
and one alternative recording device or a minimum of 2 devices. So sa pagdakop ni Byron, kinalan doon na mo'y body camera sa inyong pagdakop na gi-comply ni Mahigala sa Supreme Court nga kining ang Supreme Court nga kamanduan, no? The directive is in line with Administrative Matter number 2106-08 sa Supreme Court nga may take effect na ni adtong 2021 pa. Okay, so ang warrant of arrest Mahigala mao na ni ang nahitabo sa report Mahigala sa pamantalaan the Freeman just last month na ito Daiken. Garcia pleaded not guilty to a cyber libel complaint filed against him by Dr. Janos Vizcaino during his arraignment before Regional Trial Court Branch 83 in Mandawi City on March 13, 2026. So mo na kini Mahigala ang kaso. So sunod-sunod ning iyang kaso Mahigala. Sunod-sunod kugihan mo sa nimo file og kasos Byron. Di karon nabawsan Mahigala do na poy laing kugihan mo pa sa kagkaso. Nabawsan siya mga sukid tigpaminaw. Straight to the point. Kitang nakakitag katapat gyud mga kagalaan, no? Si Byron Garcia mga higala. So karon to nakatuog presyon kagabi unya karong adlaw depende ni kung maka piyansa ni karong adlaw or ugma pero holiday ra baron. Holiday man ron kay Independence Day man. Nya ugma Sabado Domingo igo gyud. At least pun makatilaw po presuhan, no? Nya mga tao maka realize ang katawhan nga ang balao di ay at least mo abot mga higala. Mo abot gyud sa panahon nimo bisa pagkuan, no? Mo ni higala nakakita gyud katapat kadugayan. Kaya sa una kiha dito wag tuo lang kiha. Hasta bitaw to si Pambari 4 kiha niya kay dunay AI gutog himong AI kinigong atong kapulisan birthday ditong Pam tagaan siya mahigala og kanang gift ba sa mga pulis sa province niya. Ang gift niya katong picture nga nagsulot si Pam Bari 4 og SWAT nga uniform. Di wa to magsulot si Pam og SWAT uniform gyud. Pero di sa AI na kinigong AI day no grabe kay day. Karon bitaw na ni gawas akong picture names kato bitaw picture na ko names. AI to no. Nako to nga picture kato ni gawas trending now bitaw. Kuluran og green. Nakad to names kanang gipagawas ni sa kwan. Naagni katong gibutang sa tong GC. Kung naaman din ko ana nya pero daghan nagpasa na ko ani nga picture kay ko man ang akong picture magigamit niya butang sa feature ko ning maong ilang page pod ni AI ni dong di ba AI to dong no tanawag ko ako picture dong tanawag ko no dong medyo pwede to ma-check mo dong mabutang din sa screen dong kadto bitong nag-itom ko adto pero gi-green no ang color tanawag ko names siya tawa. Nasa atong kisa may nagpasa ato. Nasa atong group chat gihapon. Na ako to nga picture, kinumdum ko ako ning picture pero black man akong sulot sa black man kong Amerikana. Gibutangan og green, tingali gimanduan na siya kani Gibutangan ko green nga Muli na green ang background dahil niya green ang sa man itom niya ako Amerikana o na green siya no. Nindot sa kitanahon pero kana na ang AI generated na ni ang ang iyang color no gipasahan ko ani uy gi-feature day ko trending now kuno mao ba kay mo kini magong atong komentaryo mahigala ba basin tungod ni sa atong komentaryo nga natay mga punto legal mga kaigalang distribute maguning atong biskin sa lang ni daning ato mga higalang atong YouTube o kining atong mga komentaryo sa Facebook. Ang ako lang i-acknowledge sa tadiri apod no labi na ang atong page unya ang atong Facebook page o ang atong YouTube channel no. Ang uban lain-lain lang na mga vloggers gikuha mahigala ni sabwag dito sa Mindanao kuno daghan kuno mosunod sa akong programa Mindanao bisa sa Luzon na ay daghan. So salamat kayo sa ninyo. I-acknowledge ang atong video, ang atong Facebook o ang atong YouTube. O diri sa DYHP ang akong YouTube channel o ang akong Facebook page. Kuno nagiusapon nga naghimo gyud nga ako yung nga magibutan. Nga suking tigpaminaw. Ayo lang pud tingali no. Pagbutang na mo inyong ngan kaugalingon. O nya dayon di man wali kayan kuha sa video na to mahigala clip ana pero acknowledge sa tagamay pod kay ato maning kinini ang content. No? O kani AI ni
Mao na sa to katong kang pambalik 4 gihimuan sa giay nga nay uniform sa SWAT. Sus gikiha siya oy. O karon nabawsan mang higala og kaso mo nagiingon nga kada na ang nakakitag katapat kadugayan mga sugid di paminaw o karon to na priso mahigala si Byron Garcia to pa sa bilangguan sa pagkakaroon wa pa magkapiyansa. Okay, so ato yung padayon yung dugang pa maiskutan niyo itong taon na lang kani sinya sa atong technician nga ato na ipadangat una ang atong RMN 558 Manila nga mosunod na karon dayon. Publiko, DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Tingali unyan taon kung doon na pa'y duga mga updates ato sa kuhaon may galang duga mga updates sa pagsaulog na to sa Independence Day, no? Importante ba yung adlaw mahigala? Tumuton unaon lang kay more ang atong pagbalik lantaw sa history mahigala sa Pilipinas. Din dugay ta mga more than 300 years. 15th century gito day, 16, 17, 18. 300 years kapin nga na-under ta sa mga Espanyol. Na-under ta sa Spain. Kaya kung mahinumdum ta mahigala, doon na naman to'y mga tao kaniadto din sa ato, mga nitibo. Pero kung atong balikan ang history mga sukid di paminaw, kadto man si Ferdinand Magellan ang nakadiskubre mahigala sa Pilipinas. Og unya pagdiskubre niya sa Pilipinas mga kagalaan, nabunyagan to mahigalang una mga Kristiyano mo na nga nakatoliko ta. Og unya kinini ang pag-adto niya sa Mactan, nakakita sa enkwentro ngadtong Lapu-Lapu, napatay sa Magellan mo tong na mauli ang mga Espanyol dito mahigala sa Spain, usa na lang kabarko o nakauli. Sa 5 kabarko nga gipanguluhan ni Magellan, usa na nakabalik dito sa Spain. Pero wa ta ma-under pa natong tungura kay napatay mas Magellan. Pagbalik pa sa expedition mahigala mga 1565. Kung ato lang hinumduman gamay ang history, no? Nibalik mahigala ang Spain din sa ato. Pagbalik din si Miguel Lopez de Legazpi na. Kaya mo na sa history mahigala pag elementary na to ato lang gi bana-bana gamay mga sukid ti paminaw. Mao na nagda sa expedition ni adtong 1565 mga sukid ti paminaw. Miguel Lopez de Legazpi na ng 1565 motong sugod na nga na-under na ta sa Spain mga kagalaan. Unya ang nahitabo mga sukid ti paminaw sukat adto 1565 na under na ta nakalingkawastan na 1898 na moto pag-isa ni Emilio Aguinaldo sa unang bandila sa Pilipinas dito sa Kawit, Cavite. Medyo dako man sa ning bayan ni Aguinaldo ray nakaadto man ko sa Kawit, Cavite. Nakasaka ko ning bayan ni Aguinaldo mahigala dito giisa ang unang flag. Kuan sa ni dako niyang bahay oy. Dako niyang balay. Mo lang gihimo mahiga murag tog Malacañang tong ilang balay sa una. Dito giisa ang unang flag nga kita independente na mahigala gikan sa Spain. Unya kinini ang muna mga higala nga muna mga higala nga kinini ang okay, so pagka hitabo niya to mga sukid paminaw 300 years kapin unya mo na tong ilang pakigbisog ni Dr. Jose Rizal, nila ni Andres Bonifacio, nila ni Emilio Aguinaldo, sila pa man to mga kauban kaniadto. Hangtod nga nideklarar tag independente gikan mahigala sa Spain. Actually kining atong gisaulog ron nga Independence Day tungod ni mga higala sa atong pagka-under sa Espanyol kaniadto. Pero mo nang moingon ang ubang mga historians nga lalisunon pa ni kay tinuray lang human mahigala ta gi-colonize sa Spain, wa pa magita totally mga higala nga inyon ta nahimong gawas nun kay na-under man tas mga Amerikano. Straight to the point. Hinoon, gitagaan ta mahigala sa kagawasan pod sa Amerikano. Na under do na pagalito yung mga Hapon nga nito nga pag-abot mahigala sa World War II, porbida. Pagkagrabiha mga sukid ti paminaw mo ni ato mga experiences. Pero sa pagkakaroon mahigala nga medyo na natin itong kaugalingon kunuhay mura magdili pa totally gyapong gawas noon lagi.
Kay ni aman mahigalay mga manaog-daog mga kagalaan sa mga Pilipino, dili na ang Hapon, di na ang mga Espanyol, di na ang mga Americans. Ang nanaog-daog mahigala isig ka Pilipino na. Straight to the point. Nga nahimo mahigalang murata ginapos mga sukid tig paminaw gumikan sa atong isig ka Pilipino. Mao ni mga panghitabua mga sukid tig paminaw. Straight to the point. So atong gisaulog ron no ang ika-128 gikwintada na didto mahigala sa Kawit, Cavite pag-isa sa unang bandiras Pilipinas. Kay kini si Emilio Aguinaldo mahigala mao man ni ang pinakaunang presidente sa Pilipinas mga sukid tig paminaw. Og unya kini ni ang kini si Ferdinand Marcos ron ika-17 naman nga presidente. Ang unang presidente kato si Emilio Aguinaldo, gisundan to nila mahigala ni Manuel Quezon sila si Jose Laurel. Unya katong pagkagira mahigala mao man ni panahon na ni Jose Laurel. Pero kining kaso mga kagalan sikat karon kining Abilino versus Cuenco, ni sikat ning kasuha karon kay 1949 case man ni panahon ni President Elpidio Quirino. Karaan kani nga kasuha di man kag 1949 pa nisto. So mo ning hitabo mga sukit tig paminaw. Okay. Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people, peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Maukini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point.